Sa pagpangandam sa Undas 2025, naghimo og lakang ang lokal na panggamhanan sa syudad sa Panabo aron mas hapsay ang paghinumdom sa katawhan nga adunay mga minahal nga mipanaw na. Libuan ka mga tao ang gilauman nga mobisita sa Panabo City Eternal Garden karong umaabot nga undas nga magsugod karong Oktubre 31 hangtod Nobyembre 2, 2025. Kung diin ang maong pampublikong sementeryo adunay ipatuman nga oras sa pagbisita o guban pang guidelines alang sa katawhan nga mosulod o mobisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Base sa atong Executive Order number 69 Series of 2025, so under Section 3 na doon nakita yung mga prohibited nga mga dili po ito dalaon sulod sa ato ang Panabo City Eternal Garden. Una-una na diha ang ato ang mga flammable materials except sa ato ang kaning lighter or posporo. Sunod, bawal lang ang mga hinagiban, mga kutsilyo sulod sa ato Eternal Garden. Bawal usab magdala og mga ilimnong makahubog. Bawal usab ang atong mga binuhing kahayupan sama sa mga iring o irot nga dalaon panahon sa pagbisita diri sa atong Eternal Garden. Bawal usab ang pagdala og bingo cards, bisag unsang mga gambling sulod sa Eternal Garden kana ginabawal. Og usab pod sa mga ginabawal mao ang pag-overnight stay sa sulod sa Eternal Garden. Bawal usab ang pagdala og mga video key machine, og mga guitar or speaker or mga butang nga makahatag og dugang kasaba panahon sa pagbisita sa ato ang Eternal Garden. Gisiguro usab sa LGU Panabo nga mabantayan ang kaluwasan sa matag usa pinaagi sa pagplastar og mga personahe nga magbantay sa peace and order ug ana usab ang buhatan sa Traffic Management and Development Section sa pagpahamtang sa hamuloy nga dagan sa trapiko sa kadalanan. Sa karong umaabot nga uplan undas diri sa atong syudad sa Panabo, labi na diri sa ato ang Eternal Garden. Ga paghitabuon karong October 31 sa hapon mag-start ang ato ang operation sa atong Eternal Garden. Labi na sa katong mga mobisita nato dinhiyang mga pamilya sa karong November 1, November 2, no, adlong Sabado ug Domingo. So, ang ato ang main entrance ana dito gyud sa ato ang New Visayas kanto dapit sa may DNSC, pasulod diri sa ato ang Eternal Garden o masinati nila ato ang arko diya sa ato ang tubangan sa ato ang Eternal Garden nga main atong main entrance, no. So, tanang mga sakyanan nato doon naman tayo naka-reserve karon nga parking area para sa lahat din na po tayo mga designated personnel o mga naka-assign nga mga traffic signages nga wherein asa sila mo park. Then na po tayo designated route para sa ilaha sa itong mga sakyanan sa itong mga pamilya nga mo bisita nga diin mo exit sila no dinhi sa ato ang likod nga dalang bahin sa Dato Abdul, Southern Davao nga bahin para mo exit sila pagawas ni ato ang Eternal Garden anang panahon na. Og aduna pud kitay time duration sa atong pagbisita dinhi sa atong mga pamilya no gikan sa October 31 ngadto sa November 2 no gitagaan-tag consideration sa ato ang local chief executive atong Mayor Joe Herilampagos Redans Panabo gikan sa alas 6 sa gabi buntag hangtod sa alas 9 sa gabi no. So gihatag nato nga oras para sa ilaha para makonsiderar nga katong mga lagyo nga mga pamilya nga naay bisitahon dinhi napa sila oras nga hangtod sa alas 9 sa gabi nga mobisita sa ilahang pamilya. Karong undas atong ihalad sa atong mga mahal sa kinabuhi ang higayon, ang panahon sa paghinumdom, pagampo ug pagpasalamat sa ilang nahimong kabahin sa atong kinabuhi. Kauban sa kamera si Louie Panagsagan, kini si Dali Amag nagikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.